guys, madong hapon na tanan sa karong hapon na guys, sa man ako nagkuhang liksi gikag iskwilahan. So, kumusta pag iskwela kulot? Okay ra. Nay assignment wa. Unsa tay maging ano ganihan nga na perfect ka sa? Perfect sa? Spelling. Unsa day nga spelling? Pila man asa taman? 10. 1 to 10? Perfect ka? Ah. Sana all, very good, perfect. Yan sa mga assignment, katong assignment gabi eh. Perfect di. Pilay wrong. 4 of 4 of 4. Puro 4. 4 ag correct, 4 pad ag wrong. Hindi. Very good ka, kay kamo na ka spelling, kamo na mabasa. Yan sa may mong ma'am. Ah. Nung hunaw ka. Ano ba ko nag-sound? Pound. Eh, paano to? Katong dito sa babos kabinet. Sige, balawisu. Ito ko gawas, kay manan ako sa mga buwak. Hi. Namalilay kag sanina, baliha. Naghatid na ganit si Kon, anong gilay? Bakit na? Naghatid na po. Magbunot taglubi guys kay mag sinuban si nanay. Sa to bagungon. Gikan og Valencia, dang Kuya Ajoy. Daghang kinhason guys, dang Kuya Ajoy. Daghanas kinhason. Ma, pag-upa ko pag video gihuway nako. Garabing bata ha maadura makaglay snack. Nalbay butbut. Mukan kag butbut be. Di ko. Why? Arte ko. Mga joke kay baw ka. Okay. Ma, nganong isog man ka ma? Aray. Isog. Liwat kang mamila We're not same. kay Naliwat man kunida. Ako ba dahil siyang inahan? iimo. Unsa man day imong inahan? Inahan na si mong papahoy. Anja Kala. anja asa man imong inahan? Tapos Manila. Si Nanay. Nanay, Nanay Lita. inandes nanay sa Manila nga naa man sa Alicia ani. Gahong mama. Tapos Manila. Unsa pangan? Mama. Unsa Interview? pangan? Interview ko ni Mugmaju ba? Unsa Ikita pangan? ni ba? Unsa pangan? Secret. Merlinda? Melinda mata. Kinsa lagi? Rosalina. Unsa Rosalina? Suso kakaila. Wa pa de ka sa nakakita si mong lula bi. Mo na wa kakaila. Wa paslik si sa nakakita. Ang balik ka Manila ma. Balik. Mo pag-eskwela, balik. Ika bakasyon. Nang katuig na mo nakabiwa kitas mga lula. Matiguang na ma. Hindi ah. What? Wala good pis imong lula Linda. Ah, Wa na din na. kasi wala din na. Ag mong mama. Kalagis Manila. Aw, nagtrabaho. Pag na, ay, interviewon man ka. Kita ano bagi mong bra. Okay na na. Huwag ito ng lusot ng atang sanggatoy. Awa ha. Agro, hagad. Wap!
Hello guys, nauli na day ko gikan nagpakagod. Diya gisugo po kong na nagpataya kay basin na lang daw makadaog sila. Kay grabe, kada adlaw sig taya, way daog-daog, gidaog-daog. Diya ko dari guys kay arang lami anak pagganas, hanap ning panggansan ugma. Diya ning maglampas ko dani ugma pohon kay rong malamig ibos. Arong na. Arong mahinlo ba? Agang buhok ang gingani kay mo koy lingaw diya. Ning kulot ng gudpud mo na ang gingani. Iganahan ko nagtanos ganas na arang lami atan awon. Lami kasug dahon. Naining palit og isda. Gibugas na po ka na. Banha. Insara guys kay banha. Wa na diha guys to ana ning uli na ning hunong mandari kay damay ni palit. Jaog man ako dari manguha ganas guys, ja maghinlo po ko dari sa ubos dang lampasan. Kay kapoy ra magsig pudyo. Silik sila gi-interview kasi kung maadyo ganiha. Kaya akin sa kunay nga sa hang mamaha ako no. Nakalimot ko kay wa pa man din na sila magkita sekad-sekad. Oh. Nakalimot pag ko, murag wa pa man dyan siguro or patong pag-reunion dari sa una. Diha na ba to sliksi? Basta kinakalimot ko. Wa pa magudpud to si Jay Buot. Jadi mapod kanunay mo tawag agang inahan. Manang wa dyan nagka-sugakod o kaila. Labang nagkuang mananghilin dari ka bulang huyan. Gunahon na pod katong nas mananghilin dari kay ara manis kahinlo kay magsige mazaguna. Nas ang likod. Ara nas ka kuan. Grabe init dari guys. Ganinang ganiha. Ja mukalit ra pag taligsik. Mao gud na makatarorok sa tang pangutok. Makalabad sa o. Unja wa na ko maglaglag sa ibabaw guys. Di na ko maglaag sa ibabaw kay makalas na. Di ko ganahas kanang tong mga taong way batasan. Never. Hindi ko mulaag mag-wifi ko na mapidaghay wifi yanan dari. Wifi ko adaras ubos. Gabi hanggang banastiri aris padong Alicia. Dito siya naka-upload dali ra. Kay gamang pakit wifi dari di man maka-upload kay arang hinazag signal magligos gali mag-view og kanang na video ra. Di mi maka-view og video ra. Dito na dyslexia dito nag-CR sig sa mo ako ray bantayan og asa ko kay muuban man. Magnaog sakay. Today lang kay to ang kwaon dayto. Kay ako may magdungag kada buntag. Kanang mapagas pitok kag bakod guys kay kinahanglan sa kamo bakod kana kay estudyante. Parang lami up gud dito, labi na kanang mga alas 6 nga na lami up gud dito. Pero Sabado ug Domingo di ba? Alas 9 na mo mata. Ag si Mariano di ay sa kada tuning video call si Jang Lexi, wa na mo tawag, wa na pod mo reply chat. Kay murag na igo jud siya dato nga hanggikan cawan si Jangging nay uyab lagi nga na. Ano dyan mo tawag na to sakat? Naghilat mas liksi gabi kay gimingaw kuno siya si Jang papa. Ikusos sig pangita da ng wa naka tawagi. Mabuhi ram si tag kitara. Mao day di maka tarog pada kay naa day gi ibid-ibiran dadtong ibidpod. Dah wa na ko magdamdam na ang gusto kay kuan manambek ko. Kay maritis na tanga arang niwangan na. Gusto ko kanang manambok ko guys. Bawon sa vitamins kanang para pangpatambok. Gusto ko manambok. Unahan sa bato mong silingan. Mara magbatma, nag-brief ra. Mas lang natad. Suroy-suroy. Ag kami dari guys. Nawa kasi kamang ang kudkuran. Magpakagod nami. Nawa magkudkuran. Bawo kasi ba pinagkuha na itong pati kudkuran. Akuhaan man. Dato raman tas likod sa mong bagi. Kuha. Sa katudeng nang laag mig panoramik guys, grabe gahang pamaol oy. Grabe kasi gilantan kog maridyo pagkakadlawon sa arang gimnan og tambal.
Haragin na og tambal dito pero wag gihapon na agyapon pamagol. Ingin des na alaksan din ta kuno tong giinom. Grabe alas 4 kadlawon pagod mi dito. Agahang kasabot. Agahang kauba nang alas 3 pag video callan ako. Ning chat pag ko nag-video call ning tawag pag kong Jumel. Mga alas 4 to kay aga mong sabot ni Jumel 4:30 man. Jawa pa 4:30 ning tawag naman ko ni dyan. Madugali kay nag-online siya. Ningan mo siya. Wa man siguro ka natog ay sa. Ning ko natog pod ko oy samok manggod pod sila katong mga kauban pa na. Samok tagawat dari babo. Samok manggod kay sige panawag alas 3 magali nawag na. Nang nakamata na raman ko, nakamata nung puslik kay banha magang cellphone. Matong alas 4, pa alas 4 ning saka na ko sa babaw kay sige samok sila. Hindi excited lagi pag ko kay wa pa ko kadto sukad-sukad. Mao nang nag-excited pag ko. Sus pag muna na pawa pay tanga-tanga lami naman ibalik sa uno. Lami na ibalik sa agi. Kay grabe kadung hangatan labi nag musaka kaadto guys kanang init na. Di na ramad palumag busaka kag init kay wa lami. Kapoy ja init. Anja kanang nay mag-checks ako sa mga notebook ni Lexi basig na mga gipang suwat dato nila jawar sa nakalimot ra siya ingin kay sa ba makalimot na si dagingan na ha. Ang i-check. Asa i-check guys, ja mara pa niyang vlog rong adlaw guys. At tangin na pud ang next vlog. Thank you for watching guys. God bless. Amping mutanan. Bye.